Maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sukad di atong higayuna, giigna ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tinaw nga pagkasulti. Kinahanglag moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako kay ang imong huna-huna man sa tawo ug dili sa Dios. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasanon ang iyang krus ug musunod kanako. Kaya ang buot magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabato niini. May makuha ba ang tawo kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala. Ang tawo walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tawo hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Sa makausapa, good morning, nausap ka natong tanan. Palihog lingi ang inyong mga tapat, ingna good morning. So karong buntaga, adunay gipahinomdom kanato ang Ginoo. Unsa may iyang gipahinomdom? Matud pa niya, balusa niya ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat. Sa ato pa, muabot gyud ang panahon nya gantihan ka sa imong mga maayong buhat o baka silutan ka sa imong mga daotang buhat. Damo na gisulti ni Kristo, balusan ang tanang buhat. Sa ato pa, kung banta-banta nimo, daotan ang imong binuhatan, panahon na para nga mo hinulsol ka o magbag-o sa imong kinabuhi. Pero kung banta-banta nimo sa imong huna-huna, murag mayra man niya akong binuhatan, ipadayon ka na aron madako-dako ang ganti nga imong madawat. So, angay nato kanang pamalandungan. Nya ang problema, pader kay lisod man kaayo gud pader. Ang tubag ni ana, do na po'y suggestion ang Ginoo kung unsaon nga makabuha ka og maayo. Unsa man, matud pa niya, hikalimti ang imong kaugalingon ug pasana ang imong krus. Buo di pasabot nga pangita gyud og panahon nya dili lamang ang imong kaugalingon mo imong tanawon, ang imong kaayuhan lamang. Maghuna-huna ug kausahay kung unsay makaayo sa uban. Kay kung pirmi ra ganing ang imo ra yung kaayuhan mo imong gihuna-huna, murag kuli gyud kang makabuhat og maayo. Delikadong masilutan ka na. Nga naman, kay wala man kay nahimong maayo alang sa uban. So na nga panahon, doon na yung kay panahon nga, ang imong kaugalingon, maoy, dili nimo huna-hunaon. Kana bang may panahon nga ikaw maoy magutman, nga ang uban nakakaon. Nga no? Nga ikaw maoy mawad-an sa panginabuhi, nga ang uban nabuhi. Ana, may panahon yun ingon ni ana. Not all the time siguro, pero pangita yun og panahon na maingon ni ana, that you will not only preserve yourself alone, that you will not only be concerned about yourself, but also you will be concerned about others. Klaro? So huna-huna yun, sa mga maayo na gayong buhaton sa uban. Ano? And the third point is,
Si Kristo, human nga nagbuhat og maayo, nanagna. Moabot ang panahon, nga patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw. O sa ibuti pasabuti ana, bisan pa sa imo mga maayong buhat, bisan pa sa imuhang paghikalimot sa kaugalingon, dunag yung mga pagsulay nga imong masugatan. Sama kang Kristo nga gipatay siya o gilubong apan sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Sa ato pa, dili gyud ka maghuna-huna nga ang tanan mahimuot gyud sa imong binuhatan. Doon na gyud mga pagsulay kay doon na may dili malipay nimo. Pero sample ha, kinsa may dili malipay nimo? O dosahay. Doon ay uban nga mga kawatan nga dili na makakawat kung naa ka. Ano? Nga mangawat unta sila unya wala na lamang makapangawat kay naa man ka. So unsa may bation sa mga kawatan? Kontrahon yung kani ana. Kaya nga naman, manuong ta makapangawat ininiya. Kinahanglang ato ning wadon sa atong dalan kay mga purdoy ta ining tawhana ni. Ingon ni ana no. So you cannot expect nga ang mga taong magbuhat og dautan malipay kung magbuhat kag maayo. No? Klaro? O pananglitan dunay uban nga gusto nga siya ra gyud pirmi maoy labaw. Sus kini labaw man ka. Ikaw naman gyud mo labaw, ikaw naman mo gidayig sa mga tao. Mangita gyud na siya sayop nimo. Himo-himuan jud kag sayop ana. Pero ayaw ka balaka. Tungod kay giingon ni Kristo, mamatay siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Sa puti pasabuti ana nga moabot ang panahon nga medyo mura og mabutang ka sa kana bitaong kaalautan pero ayaw kabalaka moabot ra gyud gihapon ang panahon nga mulutaw kun unsay tinuod. Kung sa in English pa na munay ginaingon nila nga and the truth will set you free. Moabot gyud ang panahon nga mulutaw gyud gihapon kung unsay tinuod. Hulatara dili madagway gani na mahitabo dinis kalibutan pero 100% mulutaw gyud kung unsay tinuod didto na sa langit. Klaro? So ayaw pahilak-hilak din ha kung pasangin lang ka unya dili tinuod. Ayaw paingon-ingon nga ayaw ko na, di ko na kaya. So say na lang hilak-hilak din ha. Moabot ang panahon nga mulutaw ra gyud gihapon kung unsay tinuod. Kung kinsay salaan, ikaw ba o sila ba? So kung limpyo ang imong konsensya, ayaw kabalaka. Nga naman, and the truth will set you free. Ang kamatuoran, maoy maghatag kanimo kagawasan. The most important thing is, magbuhat ra gyud kag maayo, may panahon nga imong gikalimtan ang imong kaugalingon alang sa uban, o ayaw kabalaka sa mga pagsulay, tungod kay sama kang Kristo, moabot ra gyud ang panahon nga mabanhaw ka o mulutaw ra gyud kun unsa ang tinuod. Manindog palihog.